Ay, diri sa. Kaya palipod para Kayo. Ina pa kay kat diri. Bawlan na ba kay ka? Tana ka naman kita pa. Sana all. Matay duha ka buok. Biktima gini ron. No. Bakal wala mang asawa. Baksit ini. Oh no. Balik ang kubi-kubi ba. Mga mamod, mga ayaw. Ari ko agi lamisa. Klaro na ito muling ko aning lamisa. O aning buranan. Ako yun. Ay, mga bata ra dyan naglulo. Ay, mga miss. Mga miss. Ano man, miss? Tara mo, kita ninyo ang... Miss, tara mo, kita ninyo ni Roy na? Oo, kana sa dimi na sila. Ano na taga diri? Ko, bantog ra ba ko di mo kumparan aw? Ano di miss? Ano miss? Problema. Problema diri di ay. Manggod ka nang. Wala bang pasidaan ko ba nga? Pantay-pantay mo kay kana ba akong bana? Dili, kana akong bana. Basta gani na iba kong dayo dire. Atang-atangan na upo yung dayo. Basta yag maokyan mo ba? Pantay na nga ng bana di ay. Basta naog tao. Pantay-pantay niya mo. Kanang ban. Ba po kuwi tapad. Tiningan ko miss, nangita yung that's. Ayo na ba bana po ay. Ini isang tax ba? Kapag sunod yan, eh, daghan. Mga gwapo na sila. Ang last posad. Yes, Sa tayo. Pwede sa mga kulaki. Aw, hindi rin siya kaayo. Basta kayo. Kainit ko kapis pa. Tatay lang sa Japan. Sama na. Kaya may lang. Bana miss. Mao pa ganit mag-isgot na ako nga. Pasin makapag sila ka. Mura mo ko nang Ay, di may lang, sir. Kanang, nandrapo ko. Nandrapo na. Ano na yung bana ni Ay, no, nila. Ano ka lang tapos ka lang. Ano ka lang tapos ka na. No. Ay, kitambok yan.